Mayong buntag, di na punta diri sa atong mga buhing manok kay natay bag-ong namiso na hinangkan atong na pong ilangsad. Muna ang atong buhaton karon guys. Ato nang ilangsad. Oh na, lupad na galing siya guys. Nawa, lupad na. Oh. What una kay nagandam pa ko sa imong kulungan. Ang kanindot diri guys kay naay harang dinhi guys ali kay ang piso kung dili nato na sila kuanan alihan usay mulusot dinhi human na pura bay mga iring na lain food guys mga unog piso na makaon gayod munang dili pwede. Okay guys, muna na siya. Og karon magandam ko guys og kanabitang atong paimnanan man ato po ning damo ng iyang butangan nato kay aron maplastar na nato ang atong bagong piso guys. Ato sa ning tanggalon ning mga nasa sulod ang tubig ato na lang po naibutang diri sa kuan ang kang na bago sa mga piso guys sa mga dagko na nagtubig ha. Human magbutang tag karton karon dili mo diretso ang atong mga bahog ay karton guys karon dili mabugnawan ang atong mga piso na karton. Karon magbutang taog ilang lawganan ato na ito sukles kuan guys karon mapugnan ang karton una na ang ilang lawganan. Okay guys, magandam na pud taog kanang tubig na butangan natog asukar. O karon guys, magbutang-butag asukal guys sa tubig. Muna nga itong asukal guys. Isang kamay lang, mga isa ka kutsara ra. Ang akong gibutang na tubig, mga tunga lang sa ngani dahil. Ana guys, ato nang nabutang ang asukal. O diyan na guys ang tubig, ato nang ibutang. Pero sa gilid lang na karon dili mabasa ang atong karton. Ana. O ato na dayong isunod ang mga piso guys. Okay. Ana. Ang uban wala piso. Pero na guys ang atong mga piso. Itong uban. Ayun. Saksak. Ang uban guys, wala piso. Nana guys ang atong hinangkan nga na ay piso. Huma nato na po dayon siyang butangan og baho guys. Ang akong gipakaon Integra 2000. Naputay gibutang dia sa karton ng mga baho guys. Ana-ana ang atong manok na lansad. Upat ra ka buok ang piso. Nihit gayod guys ang atong piso sa atong hinangkan. Pero meron pa man po din na siya ng miso. Mama ni atong isa ka dumalaga na nangitlog na karon na miso na siya guys.
Human unyang hapon ato nang alisdan ang kaniyang nayasokal na tubig kay ato na siyang butangan og naay-Primoxil na tubig kay katong sukad na nagbutang ko guys og kanabitang Primoxil sa tubig guys tulo ka adlaw wala gayud mamatay walay sakit ang atong mga piso. Atong ipakita tong niaging mga piso guys atong hinangkan. Arita din sa pikas. Kani siya na hinangkan guys. Agkatong namiso anak ra ni ani. Oh. Na atong bahogan kay butangan nato og bahog guys. Oh. Kani siya ng mga piso guys, ato nang gipainom og Primoxil katong paglansad. Oh. Wala sila mamatye. Lahira sa una katubitang wala ko magbutang mga Primoxil sa paglansad. Naagayoy mapatay guys, magkaluya, magabot og 3 ka semana, 2 ka semana. Mamatay na dayon, magluya, sipunon ubohon, mamatay ang atong piso. Karon na nagbutang na kog Primoxil sa tubig katong paglansad, healthy na og nga buhi tanan ang mga piso. Dili lang kini guys, ipakita pagayod na ako tong una pa natong nalansad. Ug kani pud siya guys, mao pud ni ang ato bitang paglansad dagko na galing. Ang paglansad ni ani guys, aw gyapon gipainom og Primoxil karon. Oh, wag pito ni sila kabuk. How nang gibuwag-buwag kay maglabok man gud sila guys. O dili nimo sila ibuwag-buwag. Dire atulo. Pito ni sila kabuok, wala gayon matgi. Buhi tanan. O ato pang lawagan tong uban pa niyang piso. Tulo diha ha. Diri pa sa uban na tangkal. O diri mao po ni ang duha ka buok. O atong lawagan gihapon. O. Buhi sila tanan. O da pa ang duha ka buok. O. Buhi tanan ang 7 ka buok na ato nang ipainom og Primoxil sa paglansad. Oh. Ug unya ng hapon ato na nangalisdan ang tubig. Ug karon guys, hapon naman, pagabi na guys, ang asukal na gibutang nato dire sa tubig ato nang tanggalon. Ha? Man guys, ato ning iyaboning tubig na asukal. Human datay Primoxil powder ni atong abrigan guys. Human magbutang tag tubig. Ato nga lang siguro kay upat raman kabuk ang piso munang dihalata man ang atong tubig. Ibubo ang atong Primoxil powder. Importante gayud ni sa mga piso guys kay para ang iyang mga sakit na daan murag maayo ba. Ito sa ning taon guys na lang ang pagkuta para dali human atong sarada bituwad gibutang na dayon nato. O diyan na guys. Ano na mo diha?
Kanang siradaan guys. Una na. Una na napainom na nato ang atong mga piso. Natay mga buhing manok diri sa atong likod sa tumbalay. Una painom na nato ang atong mga bag-o na gilansad ng mga piso. Ganang buntag napainom nato og asukal na ibutan nato sa tubig. Human karong pagkahapon ato na pud silang ipainom og Primoxil powder para ang atong mga piso healthy ug dili dayon masakit. Kana gayud guys ako na nang natistingan na epektibo gayud ang tambal na Primoxil kay wala na jud napatye ang akong mga buhing piso sa sukad na nagpainom ako sa atong Primoxil powder. Kay kanang Primoxil powder ato nang gipainom sa tulo. Sugod karon tulo ka adlaw ang atong pagpainom. Diba? Nindot kaayo guys kung kita natay mga buhi kay kung nanginahanglan ta og pagkaon isa ni na makahatag og pagkaon nato kay makasud-an ta kung wala tay sud-an pwede ta makakuha sa atong mga buhi. Kung kamo gusto mamuhi kay ang tao hilig man bisag unsa man ang mga hayop pwede nato buhion. Kung hilig ninyo ang mga manok, mamuhi kamo. Gusto mo mga kanding, pamuhi kamo. Basta ang inyong gusto buhion ang inyong hilig. Guys, ang atong problema sa atong kinabuhi ang pagkaon gayud. Munang kita mismo magbuhi kita para kita makakaon. Magsugod ta karon para atong makuha ang atong kinahanglan o maabot ang panahon. God bless.